sa akong pagpamalandong, sa atong pagpamalandong nining maong ebanghelyo, no, ah, doon ako'y mahinumduman ba nga sa ka classmate nga ni Asenso na pag-ayo. Unya, nangutana siya sa kuha kung kanang lisod bagyo di ay ang pagsulod sa gingharian sa langit kung ikaw sa kaadunahan. O ako siyang gipangutana, nga naman, nakulbaan ka? Nakulbaan ka? Nya, ni smile ra siya, no? Ningon siya nga, ako padre, naningkamot, rapog ko kay daghan mong kugi pa-eskwela, no? Daghang dependent. Pero kanira bang ingon ta nga madunahan, daghan pug utang. Kay ginaloan po dahil na ilahang, nagloan po dahil na sila alang sa ilang kapital. No? Pero namalandong ko kay tama yang giingon, no? Nga, kining pagkadunahan usahay kung atong pamalandungan kung mo mubiya ni kita ning kalibutan ha bisan og piso siguro di ta ka gunit niya na no, bisan kung sa kadaghan sa to ang katigayunan pero pwede na madala ang kasing-kasing nga nahigugma ba sa atong kaigsunan nga nag-alagad ug mao ni nga ato ang pangutanon no unsa kay ipangutana sa Ginoo kanato man sa to ang kinabuhi nining kalibutan. No? Di man siguro mangayo ang Ginoo og kanang bank book no mga og pilay ato ang natigom nining kalibutan pero pangutanon sa siguro sa Ginoo giun sa nato pag-alagad og paghigugma ang atong isig ka tawo. Sa ebanghelyo nadungog nato no kini sumpay sa ebanghelyo sa diin ang usa ka adunahan nga batan-on miduol sa Ginoo no mingon siya unsa man ako pag kabot no pagkabaton o kinabuhing walay katapusan nya mingon ang Ginoo nga ibaligya ang tanan nimong kabtangan o ipanghatag sa mga kabos og sunod kanako og sumala pa nga ang batan-on masulub-on kaayong milakaw kay di niya mahimo ang gihagit kaniya sa Ginoo nga pagbaligya sa tanang butang ug pagsunod kaniya. Og kining ebanghelyo nga ato nadungog gisumpay kini mao nga mingon ang Ginoo sultihan ko kamo nga malisod kayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom no ay lang kakulba no ay lang kakulba mga kaigsunan nga mga dato no kini tinuod lisod apan doon na may paglaom doon ay posible nga makasulod kita no dili siguro sa tuang gahom kun dili sa gahom sa Ginoo kay ang gingharian sa langit matud pa di man siya for sale no di man siya mabayaran sa og salapi bisag unsa ka kadunahan pero kinigasa man sa Dios kanato ang gihagit lang sa Ginoo nga kanunay kita nga andam nga musalikway ni tanan og mosulod kaniya. Si Pedro miingon sa Ginoo nga nan kinsa ra may maluwas. Nakapangutana si Pedro nini kay dunay popular nga pagtuo kini mga Hudiyo nga kung ikaw sa kadunahan usa kini ka ebidensya ba nga makahatag garantiya nga ikaw maluwas o makadayon sa gingharian sa Dios tungod kay ang mga bahandi tan-aw nila nga panalangin gikan sa Dios. Apan karon nadungog nato nga dili kini siya wala kini siya garantiya nga mo'y makaluwas kanato sumala sa gipamulong sa Ginoo. Nindot ang giingon ni San Pedro nga mibiya ang sila sa tanan ug misunod kaniya. Kini mao ang hagit alang kanato no. Ug mao kini ang murag pasaporte kanato nga murag makasulod kita sa gingharian kung andam kita nga mobiya og mosunod. Akong tawagan ni kanang focus mga igsoon no. Murag kamera ba nga kung nindot og focus, nindot pod og kalabasan ang picture pero kulang ang focus, blurred pod kaayo. Unsa man ang focus kanang dunay 5 ka letters no. Letter F, letter O, letter C,
letter U, letter S. No? Ang first ana nga meaning nako kanang letter F kanang faith ba. Ang atong pagtuo o atong pagsalig atong tan-aw kanunay focus nato sa Ginoo dili sa mga material nga butang nining kalibutan, no? Mao na nga kung natay focus sa iya gyud kay nganuman siya man ang modala kanato dito sa kaluwasan, no? Kay kung ang atong focus kalibutan ra kutob ra pod kita diri sa kalibutan ug di kita makalabang sa kinabuhing walay katapusan. Okay? Kaduha ang letter sa focus kanang letter O ng obedience, no? Kanang ato ang pagkamasinugdanon pagtuman sa kabubuton sa Dios ug dili nato kanunay tanahon nga kita ang matuman, no? Kung kita lang, no, kalibutanhon ra pod kaayo kay niarat ta sa kalibutan ug daghan ta gustong matuman sa tong kinabuhi. Pero kung ato ang tagahan ug higayon mapaubsanon kita nga matuman ang kabubuton sa Dios, nakafocus kita kaniya ug mao kani ang magdala kanato sa dalan paingon sa kaluwasan. Katulo kanang letter C, no? Akong gitawag ana commitment. Ang commitment dunay tulo ka meaning, no? Kanang giving of your total resources, no, with a positive attitude in order to reach your goal in life, no. So tulo kanang total giving of resources pasabutan na kanang dili katunga ba kung kita para sa Dios 100% ihatag nato sa Ginoo, no. Ang tanan natong loyalty, no, ang pagsunod sa iyang kabubuton kay walay di nato tagahan og higayon ang daotan, no. Total mo ingon ang Ginoo higugma ang Dios tibuok kasing-kasing, no, tibuok kalag ug gunahuna niya with positive attitude niya ang ato ang paghatag dining tanan paingon gyud sa ato ang ginghari kaluwasan, no. So committed ta nga mudaog gyud ang Dios kanunay sa atong kinabuhi og dili ang daotan. Okay? Kaupat kanang letter U sa word ng focus, ako ang tanon nga kanang let us be always united with God in our prayer, no? Mao na nga ang atong matag adlaw atong tanahon unsa man kadaghan kadako ang panahon nga atong gigahin diha sa pagkayusa sa Ginoo sa pag-ampo, no? Sa atong pagrosaryo, debosyon, no? Kay basig mahurot ang atong panahon, ang adlaw diha sa kanunay natong pagnegosyo, paglulinghayaw, no? Ang uban mahurot ang ilang adlaw sa pag-TikTok o paggamit og cellphone, no? Pero nindot kung ang atong panahon dunay special nga oras para sa Ginoo. Ug sa katapusan may suon kanang letter S kanang service and sacrifice, no? Tataw kayo nga kung kining tanan natong gibuhat, no, if we have strong faith in Jesus, kung we are obedience to His will and we are committed always to do, no, the right thing, no, loyal to sa Ginoo and we are united in prayer to God, then we do this because of the service of the glory of God, no, sa para sa kahimayaan sa Dios, din nakafocus ta og tama ang giingon, no, sa Ginoo nga pwede niyang himuon nga mahiuna bisan kadtong mga naulahi kung anaa ang ato ang focus diha sa to ang Ginoo. So atong iampo kanunay mga igsoon, no, sa atong kanunay nga nga dili kita mawala sa focus sa atong Ginoo o ginumdaman nato nga ang kaluwasan dili kabayaran og sapi kun dili kini gasa sa Dios alang kanato. Busa atong ihalad ang atong tibuok kinabuhi alang sa atong Ginoo. Hinaot paunta.